Nakakang bao guys, oh. Nigawas ng ulo guys. Wait, anong uni guys, dito sa kuhan guys, ang hagbasan guys. Kita anong muning bao dito guys. Ako guys, oh, nigawas na yung ulo guys, oh. Pagdaw na mulakaw guys, nigawas ng ulo. Lakaw na ron guys. Wait, anong uni guys, dito sa mong hagbasan guys. Ang kinitaan. Oh, ang taas na kayong ulo. Lakaw na guys, oh. Lakaw ng bao guys. Lakaw ng bao. Parang lakaw na. Wala guys. Lakaw na guys. Lakaw na guys. Ba ito na? Nasa ka na siya padulong guys. Lakaw guys. Tarala. Pas kayo yung lakaw guys. Oh. Bao. Ang ulo na to guys. Nga na. Hindi baklay na. Guys, oh. Bao. Kita lang mo dito sa mong hagbasan guys. Bao. Ang gawas ang ulo guys, oh. Bao. Nagro ni kauban ni ba? Kaya anong naman diha? Nani kauban guru ba? Nani kauban bauhan ni ba? Nung iabot man diya sa kabagnutan. Katong gihagbasan. Nani kauban guru ba? Guys, lakaw na po guys, bao. Guys, lakaw guys, sila. Lakaw na siya guys, sila. Lakaw guys. Bao guys, sila. Bao. Naiikog din oh. Wala daw ang ikog oh. Naiikog. Okay guys, tara guys. Okay guys, thank you for watching guys.